Dili man tingali kinahanglan nga magpaabot pa ta og February 14 para mo express ta sa tuang gugma. Dili man tingali kinahanglan nga magpaabot pa ta og Valentine's Day para palitan natog buwak ang atong mga uyab. Kung naa kay kwarta bisag dili pa Valentine's Day, hala paliti og gift ang imong pares. Kung naay sobra sa imong sweldo, i-date sa nagpanagsa imong uyab. I-date og panagsa. Ayaw pagpaabot og Valentine's Day. Dapat matag-adlaw everyday Valentine's Day. Kinahanglan matag-adlaw padayag nimo imong gibati, imong gugma ngadto sa imong pares, sa imong hinigugma, sa imong uyab mga higala. Kinahanglan kada adlaw imong ipabati, pa-feel gyud nimo nga dako timos tiunay imong gugma sa imong pares mga kabombo. Dili kay magpaabot pa kag Valentine's Day para ipa-feel nimo sa imong uyab o sa imong asawa nga nahigugma kaniya. Unya kung magisgot ganitag Valentine's Day, dili na puros jer-jer lang. Ang naa sa hunahuna sa uban kay basta Valentine's Day, ang ilang hunahuna kay jugjug aa. Jugjug aa dayon. Puros biga-biga ang naa sa hunahuna, dili man na mao. Unya di pod kinahanglan nga magpaabot pa kag Valentine's Day para mo jugjug aakas imong pares. Ha? Bisa pag dili Valentine's Day, hala jugjug aa. Kung kondisyon imong lawas, hala jugjug aa jud. Magapalig-on man sa relasyon kanang jugjug aa mga suking tigaminaw. Unya kining Valentine's Day kay nasagula na sa commercialize. Mga negosyante og buwak maoy makapahimulos ani mga kabombo. Mahal kaayo ang mga buwak apan halin lang gihapon kaayo. Kay lagi mao may uso, mga bana, mga lalaki nga naay mga uyab muuli magbitbit og flowers. Dili man tingali nga ang pinakamahal gyud nga buwak ang imong ihatag para imong ipabati imong gugma. Dili man tingali basihan ang presyo sa buwak. Wa na nagpasabot nga kung mahalon imong buwak, dako kay kagusto sa imong uyab. Dili na mo matter sa precious buwak mga kabombo. Dili na mo matter sa precious buwak. What matters most is ang imong tinud-anay. Tinud-anay nga gibati ngadto sa imong uyab or asawa mga kabombo. Mahalon tuod kag buwak nga gipalit para sa imong asawa pero naa sa day kay lain nga gihatagaan og buwak para sa imong uyab. Ang mga hotel, mga lodge, mga inn, o uban pang mga chikinanan, maoy kusog kayo karong panahona. Fully book, ang uban, maglinya pas gawas, paabot o dahil mo check out para mo check in po sila mga kabombo. Onya, mag-ihap na lang tag 9 months gikan karon. Mag-ihap tag 9 months gikan karon kay ako nagtuo nga 9 months gikan karon daghan ang mga anak resulta na sa Valentine's Day mga kabombo. February, March, April, May, June, July, August, September, October, November. November, daghang mga anak og November mga kabombo gumikan sa Valentine's. Resulta na sa Valentine's, mag-ihap tag 9 months gikan karon. So naay mga babay, mga anak inig November, mga suking tigaminaw. Ang uban na pressure sa Valentine's Day. Ug unsa ilang ihatag ug asa i-date nila ilang mga uyab o ilang mga pares mga kabombo. Ang katong way uyab awa gid toy pressure kay unsa bay ilahag pangandaman nga wa man sa tagaan og buwak mga kabombo. Pero og daghan kag kwarta way pressure mga kabombo. Kana gumikan kay maka-afford man kas mga mahalon nga mga hotels, mga mahalon nga mga restaurants. Ug uban pa nga imong dad-on didto imuhang uyab or imong asawa bakaha imong i-treat kay Valentine's lagi mga kabombo. Pero akong balikon, dili kinahanglan magpaabot kag Valentine's Day para i-express nimo imong love ngadto sa imong pares or sa imong asawa. Kinahanglan matag adlaw imong itratar or imong kuan kini ang hunaon-naon nga Valentine's Day matag adlaw. Adlaw gyud gugma. Sige kag hatag og gift, sige kag hatag flowers matag Valentine's Day unya. Balahin kay mo ang asawa, balahin kay mong uyab, dada kay lain pod.